Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Bayang ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga, ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan. Ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabus og mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Mga igsoon ko diyan ni Kristo ang mayong balita alang sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Tinahod nga amahan, kining mga musunod nga pagatawgon, mao ang manumpa sa atubangan sa Dios, isip mamahimong bagong miyembro sa pagka-altar server dinhi sa atong simbahan. Sila mao si Baguio Clyde John, Nava Stevenson, Polgo Kenjay, Raiz John Kirby, Rivera Ron Angelo, Sandal Josh, Duterte John Carn, Javier Joshua, Redoble Anthony, Akulan John Philip, Ando Arian Jake, Arnosa Joshua, Escoro Lawrence, Fernandez Stephen, Florendo Christian Joseph, Fuentes Sean Patrick, Hirana Cherry, Lopez Shadi, Metante Vince John, Uyaw John Dexter, Tampus Andre, Tortuga Carvey Mark, Alcares Clayton. Mga minahal kong mga kabataan, aniya kamo ug unsa man inyong pangayoon karon sa simbahan? Aron masuluban sa sapot sa pag-altar server. Nganong mangayo man kamo nga masuluban kamo sa sapot sa pagka-altar server? Aron magalagad sa Dios dinhi sa iyang simbahan. Salamat sa Dios nga naghatag kaninyo sa kahigayunan diha sa pagalagad kaniya dinhi sa atong simbahan. Karon nga nagtinguha kamo sa pagalagad kaniya, kinahanglan maning kamot usab kamo diha sa pagbinuotan, pagmaligdong, dili lamang sulod sa simbahan, kundili sa tanang dapit og panahon. Likayan ninyo ang katapol, ang kahingas og kamasinupakon. Hinunua, makugihon gayud kamo kanunay, magmaligdong o maghatag og maayong panigingnan sa inyong isig kabatanon labi na gayod o ngadto sa simbahan sa tibok natong parokya aron mailhan nga kamo mga sulugoon sa Dios
diha sa pagalagad sa simbahan. Karon, ibungat ninyo ang inyong mga tinguha. Ako, si Joshua Javier, magasaad, tinabangan sa iyang grasya, sa pagalagad sa Diyos dinhi sa iyang Santa Iglesia, diha sa pagka-altar server. Paningkamutan ko ang pagkaligong kanunay, pagkugi, pagsimba ug pagkalawat, pagbinuotan aron makapahimuot ako sa Diyos kanunay. Hesus, tabangi ako sa pagalagad kanimo kanunay. O Berhen sa regla, agaka ako sa pagsunod kang Hesukristo imong anak. Himuha akong galamiton sa Ginoo. Karon atong bendisyonan panalanginan ang inyong mga sapot nga gamiton diha sa pagkasulugoon isip sa altar server. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo, nga Na mao'y nagbuhat sa langit ug yuta, ang Ginoo manaa kaninyo. manaaw sa kanimo. Magampo kita. O Ginoong Hesukristo nga nagsulob sa among kinaiya sa pagkatao, pagpakatakos, paghatag kanamo sa imong dili matukib nga mga grasya, aron kining mga kabataan magsulob sa imong kasantos ug katarong. Ginoo, bendisyoni ug panalangini kining mga sapot aron masuloban sila nga mogamit niini sa kasantos, kabuutan ug katarong nga makapahimot gayud kanimo kanunay. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga ginikanan, sulobi ang inyong mga anak nga inyong gihatod, gihalad karon dinhi sa atong simbahan aron nga magalagad sila sa Dios sa atong parokya ug sa atong gagmayng Kristohanong katilingban. Ilhanan kini nga sila mga sulugoon sa Dios isip altar servers. Bantayan ninyo sila aron magpadayon sila sa pagalagad sa Dios hangtod sa kahangturan. Amo kanang buhaton tinabang sa iyang grasya. Palihog, sulobi sila sa ilang mga sapot.
ug palihog dagkuti ang inyong mga kandila. Dawatan ninyo ang kahayag ni Kristo, timaan nga gitawag kamo sa Dios aron mag-alagad kaniya diha sa kahayag. Pagbindisyon o pagpanalangin. O Ginoong Hesukristo, kahayag sa kalibutan, hayagi kining mga kabataan uban sa ilang mga ginikanan, aron maglakaw sila kanunay diha sa dalan nga masanag sa walay pagtipas sa matulid nga agianan. Halingi ang siga sa imong gugma ug pagtuo diha sa ilang mga kasing-kasing, aron mag-ilas sila kanimo kanunay ug mahigugmaon kanimo sa walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog matindog na, palunga ang kandila. O atubang karon sa mga tao, mga igsoon nato silang sugaton sa masipang palakpak. No? Congratulations. Mahimo nang mo balik sa inyong tagsatag sa kalugar. So congratulations once again sa mga kabataan o sa mga ginikanan pod nga nagsuporta, naghalad sa inyong mga anak bisan sa ingon nato aning buhat diha sa pag-assist, no? Isip mga sulugoon diha sa atong liturhikanhon nga mga kalihukan sa simbahan. Kung gituyo nga unahon usa ning investiture before sa akong mubura nga humilya. Aniya kita nining katluan og duha nga Domingo sulod sa tuig og sa mga pagbasa nga atong nadungog na bati kaganiha. In summary, no? In summary, duha lang gyud ka punto dinhi atong hinumduman. Ang pagkamanggihatagon. Ang pagkamanggihatagon, and more than our generosity towards the others, towards kinsay nanginahanglan, nagapakita usab kini sa atong pagsalig sa Ginoo. Sa unang pagbasa sa basahon sa mga hari, atong nadungog ang byuda nga giduol sa propeta nga gipangayuan og pagkaon, no? Sa panahon sa kagutom, nitong panahon sa panahon ni propeta Elias, niingon ang byuda nga saksi ang Ginoo nga wala ako makaluto og pan, og doon na lamang ako'y usa ka kumkom nga harina og diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako og sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mga matay. Apan ang tubag sa propeta, ayaw ka balaka, buhata ang giingon ko, no, dadi akong pan o paghimo og torta og dadangan hikanako pagkatapos paghimo pod para nimo. Kay ang Ginoo nag-ingon nga dili gayud ikaw kawad-an sa harina, ingon man sa lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Lisod nga kahimtang, pero gipasaligan siya sa propeta nga di lagi ka mahutdan sa imong mga gikinahanglan uban sa imong anak.
Ibaluya ta kung unsa ang kahimtang mawadaan sa bana o labi na ikaw na lang ang tawgon nga inatay, ina og tatay, inay og tatay, dili lalim. Labi na kung gamay pang imong anak, sus dili lalim, no? Pero gipasaligan siya sa propeta. Niyang pagsalig gibuhat ang tanan, no? Ug matud pa sa mong pagbasa, no? Wala gayud mahurot ang harina og ang lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta. So sama lang gihapon diha sa ebanghelyo nato, the second part, nga gidaig ni Jesus ang maong byuda sa daghan kayong naghala dito sa templo tungod kay matud pa sa atong Ginoo, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog nining maong kabus nga byuda. Kay ang uban naghulog man sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus, bisan sa iyang kawad-on, mihatag sa tanan nga iya, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Og nahibalutan na niya na, no? God rewards a cheerful giver, no? Ang nang manggihatagon dili gayud kawad-an sa iyang gikinahanglan. So dili lang sa hisgutanan sa pagkamanggihatagon, nagapasabot usab kini diha sa atong pagtuog pagsalig sa Ginoo. Nganong kinahanglan man gayud nga kita magmanggihatagon? Una, ang tanan nga atong nadawat dili ato, dili kita mao ang tag-iya. Bisan pa ang atong kinabuhi, bisan pa ang inyong mga anak, bisan pa ang atong mga mahal sa kinabuhi, dili kita ang tag-iya. Ang kalibutan nga atong gipuy-an, no? Ang hangin nga atong ginhawa kada adlaw, ang tanan nga atong makita, dili kita mao'y tag-iya niini. No? Although murag di nato masabtan kining kahimtang sa kalibutan karon dala sa pandemic, pero sa laing bahin kung mamalandong kita, makaingon kita nga lumalabay ra gyud kita nining kalibutan, no? Sahay wala damhang nga mga panghitabo, atong mga mahal sa kinabuhi wala na dinhi, asa sila mo paingon? Ang atong pagtuog pagsalig sa Ginoo maoray maghatag kanato og kahupayan. Ikaduha, ang tanan lumalabay lamang. Busa himuon natong bililhon ang matag gutlo, matag higayon ang presensya sa usag-usa kanato nining kalibutan, no? Kay usahay diha nato mabalyo ang kabililhon sa presensya sa tao kung wala na diha. Sa usa ka butang diha nato makit-an ang value niini kung wala na, no? Muna nga hatagan og bilih ang matagutlo, higayon, ang presensya sa matagusa, labi na gayod sa atong mga mahal sa kinabuhi. Ikatulo, nganong magmanggihatagon kita tungod kay in every act of charity, no? Generosity, maghatag kini og kalipay, kadasig, og paglambo sa atong relasyon sa usag-usa ngadto sab sa Ginoo, no? Maghatag og kalipay, kadasig, no? Og paglambo diha sa atong tawhanon og Diosnon nga pagkinabuhi, no? Nindot nga kanang manggihatagon kita sa kanunay. Usahay ang uban mangingon nga sige lang kung usahay daw murag abuso naman no? Sa atong human judgment murag sige naman lang kog hatag, sige naman lang mangayo, no? Pero dunay uban nga moingon nga sige lang, no? Magpasensya lang. Mas maayo nang paghatag kaysa kita mao'y magsigig pangayo, no? Although usahay dawaton nato sa tumang pagkamatinud-anon nga kita mga anak sa kanunayng pangayo ngadto sa Ginoo. Mga anak kita sa kanunayng pangayo ngadto sa atong mahal nga inahan sa kanunayng panabang, no? Kanunay ra kitang panghayo, no? So sige lang kay ang Ginoo dili man magkwenta, no? Unsa wala may limitasyon ang iyang paghatag kanato. Ana ra man usay sa tao ang pagkwinta, no? So hinaut ta nga magmanggihatagon kita kay ang Dios walay kinutuban diha sa iyang pagkamanggihatagon. Ikaupat, sa akong pamalandong ngano magmanggihatagon kita, nindot kay kini naghatag og pagpakahulugan sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo, no? So aside sa
kinaiya nga maayo niya itong byuda sa unang pagbasa, gipasaligan siya sa propeta, sige lang, buhatag ka na. Kaya ang Ginoo nag-ingon, di gyud ka mahutdan sa imong gikinahanglan, no? Misalig siya nining mga pulong og tinuod ang maong mga panghitabo. Dinhi sa atong ebanghelyo, gidaig ni Hesus kining maong byuda, kay matod pa niya, labaw pa sa uban ang gihulog nining maong byuda, kay siya naghatag man gayud sa tanan nga iyang gisaligan aron nga mabuhi. No? Unindot mga igsoon, salamat sa Dios sa mga ginikanan o guardian, tingali tiya o tiyo ninyo, lolo, lola, nagkuyog ninyo, mga kabataan, nga naghatag kaninyo diha sa pagalagad sa simbahan. No? Tingali, wata kahibalo, no? Unsay anaa kaninyo diha sa umaabot. No? Basig na yung mga mahimon yung mga pari, obispo ani in the future. No? Because your parents are so generous enough. No? Hinumdum ko kaniadto, gagmay pa mi. Every Sunday, among sinina, ibitay na sa akong lula. Nagdako man ko sa lula. Kaya akong ginikanan, akong nanay, nag-eskwela pa man kaniadto. Every Sunday, among sinina, nana, nakahangir. Unya sa lamisa, nanay mga sinsiyo dito, no? Nga, para ibutang sa kulikta, no? Nag-practice na midaan sa among lula, no? Nga naman kaniadto, wala na ko masabti. Pero ang hunahuna sa akong lula aron maanad, no? Nabisan unsa kagamay, magpasalamat kita o maghalad kita ngadto sa Ginoo. Kay matud pa, walay dato nga walay gikinahanglan, walay kabus nga walay ikahatag. Busa ang pagkamanggihatagon nagikan usab sa kasing-kasing nga mapasalamaton. Congratulations kaninyo bag-ong mga atong mga sakristan, mga later on, mga acolytes. Congratulations kaninyo mga ginikanan for being so generous and charitable with your sons diha sa pagalagad sa simbahan. Palakpakan nato sila mga igsoon. Palihog manindog ang tanan. Atong ipadayag karon natong hugot nga pagtuo, pagsalig sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mi kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Kay katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaw naron paghukom sa mga buhiyog sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang byuda dito sa templo mihatag sa tanan niyang gihuptan ngadto sa Ginoo. Ang iyang kamanggihatagon makahimo natong mapausanon. Magmanggihatagon usab kita karon sa atong pag-ampo alang sa uban, agig tubag ngadto sa Ginoo nga makanunayong naghatag kanato sa atong mga gikinahanglan. Sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa Dios, nga mahinangpon kitang mudawat
sa mga buhat sa gugma ug pagpangalagad nga gipadangat sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, Alang ni atong nagdumala sa atong nasod, nga makaangko na sila sa grasya, nga sarang makapauswag sa atong ekonomiya. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga Alang sa mga nangamatay, nga mahiuban na sila kang Kristo ug sa tanang mga santos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pagampo. Labang manggihatagong Ginoo dawat ang mga pagampo nining katilingban nga naghalad sa ilang kaugalingon uban sa labing halangdong pari ang imong pinalanggang anak nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.